This one guys, kinsay kaila og ipil-ipil diha, hands up. Paki-comment. Sa una guys, eskwela ko elementary, di ko kalimutan niya. Usa, apsa ko. Ha. Usa, apsa ko. Apsa ko. Usa, dansa mo to. Amin o, sige. Serious? Hi guys! Kung wala pa maka-subscribe sa kong channel, please subscribe na din and hit the notification bell for more upcoming videos na mo guys. This is Robbie si Magala. Yahoo! Hi guys! Hi! Gabuad og init si ko busy man ang Robbie. Guys, ako ipakita ninyo kailan man ni guys. Baya basar ka bukinog bitaw. Kani ba guys, kani this one guys, kinsay kaila og ipil-ipil diha, hands up. Paki-comment. Sa una guys, eskwela ko elementary, di ko kalimutan niya. Mga game dito, manguha lami kini siya kanon guys. Nya, hebaba mo guys, makapurga ri guys. Mga tanggal lang dito kani guys, ikalibang. Mali ko guys ha. Unya kani food siya, lamin ni siya kaniyang dahon ipakaon sa baboy kanding kusog mga on ani. So nagdala ta to ta padong og poultry kay mag-harvest ko no may gamay sa mong tilapia dadto kay naay dagko na, nag-walking rami. Buad ko no po may init, matod pa sa umbana kay aron ko no po maintan ko no pa nagsakay mura na ko no ranig nang luspad na kay way. Luspad ako no way buad sa init charot bitaw ay. Hi, madung buntag. Oh, mayong buntag. Ikaw si Mayong Orbi. buntig. Oh, kasi ikaw. Si Robert. Si RR. Ay si RR, to naguna, si RR ug si ate. Og mag-ingani kuno ta kalingaw guys, magsigig buwad sa init. Di na ta makita nagka alas 5 sa hapon. Huy, ganyan. So guys, mo na ni Skina, kadong nga ris amo ang babuyan sa una og manukan. Ya, mo karon manguha tag isdang gamay. So guys, na namin abot na miss amo ang manukan sa una. Karon wala na siya show Lord. Ana puhon kung makakita tag puhunan guys. Mabalik na po nato puhon ang layering atong manok nga layering. So on niya karon ning stop sa mi og pamuhig manok kay wanay budget. So Ginoo ang kanang naay aghalin sa manok, halin sa itlog, iguay palitog to. Dito guys, yung pahuway sa mi og buhi kay agahong bana ning balik na sa siya travel, wala kayo matiman. Pasad mi agay igsuon mo tinagatiman ning balik na sa Manila. So karon adto tas ubos nag fish pond diri. Muni among kuan diri, babuyan sa una. Karon wala ni hinlo na sana lang kaanay mo nabilin sa una puno na kadto. Puno ning baboy didto mga baktin nga dudagko na padung lechonon didto siya isa ka sa murag ko na kana sulanan anay isa duha tulo upat lima unom pito walo siyampo po siya kakulungan guys. Naguba na gamuang nang kita ng langit. Hana siya timan. So aritas fish pond.
So guys, here tayo. Di ako kuan nagpa tungod ko sa saging kay aray inita. Init ag saging. Saging way bunga. Papay bunga niya. Ta sila dito. Ta sila to So oh. Tibata na libang. Nakitaan ko mawa. So, ala! Taran lokso. Ala ka! Tuwa ning gawas, vi. Maya, uy. Sus, duhara ka ba may sidlander? Karong ibalik ng gamay yung butang. Padir. Kapal ka ma'am. Gana kong gagmay, oh. Naglisod jag dako. Ako ba? Dirang dagan this day. Tuara. Gakisi. Ay! Napa na? Ay! Napa siguro? Okay. Na. Nako na ay. La. La. Ganang gagmay buyag. Ganang gagmay buyag oy. Kahigaya. Ubsan. Kay luoy na. Balik mas tubig. Oops. Ay, taki kayo umatay ng uban. Sayang. Ay! Sabi. Naapa. Ya, dia. Na, balik na kayo. Murag ko pa na. Da! Lo! Lukso! Lo! Ay! Ituhod ni Manang guys. Wow! Daghan-daghan ron. Daghan-daghan na sarap guys. Dagko. Kaning tanawan sa nagkisi-kisi. Ay! Manak. Ambian saya ha. Harus itu Pak. Dah, Daghan na ron eh. jara. Sarap mo sa ilaw. Dah. Oh guys. Ay, mas daghan-daghan bro. Ilaw. It's time for the meaning that we show. Ako na. Coming winning. Ala, ang gamay. Daghan-daghan bro. Kasiga pagadzog mata. Asa. Ala, ning langas. Hay. Wa ning langas. Ay. Uy. Wa sidla ning langas. Suga ng lukso biyag eh. Daghan eh. Ala. Pwede tabi. Labi. Karon na eh. Lupad na. Oh, nagrambol na sila be. Dugo. Nasamad na. May taglain na na der. Buslot re. Dalo na kita magbuwa. Nayayay ng usa. Madugo ng isa binayayay. 1 hour later. So guys, daan na kami nag-harvest ang tilapiyang gamay radto. Siya. Tegi pas ani ja kay.
Di ba dyan at tilapia guys ha? Katugipasan sa hangban na ko anto kanang kudkuran. Kanang na mga tinikas nga galon kay hanggida kay tamanan og buwak. Kira ka ate? Yes, I'm okay. Akara, nabuwad lagi kas init. First time in the history, First time, grabe, first time in the history, dude. Kanang na ay, mga giramis kilid-kilid mo ni among snacks. Snacks ni na mo. Natingaan ako guys, kay nakalibang, paglibang na ako kay matarmas ka sagbutan, maglibang. Sosh! Pagawas pa, pagtanaw na ako sa taid, may bitok. Tanan akong mama, nga no, libang ko, di, murag kuan mo, murag di hasunto eh. Kaya, kuan di ay kanang, kani di siya makaporga, sige kaon niya, moto. Mo dito coast nga nung ninggawas. Pasalamat naman po ko sige kaon nga ni kaning gawas. Ninggawas si Bulate. It's so hot. Oh, kasi gagukod ni mo. Init. Init lagi. Kasi gagukod ni mo. Angat makaga. Oh, kay bawo unsa. Unsa. Apsa ko. Ha. Unsa. Apsa ko. Apsa ko. Unsa. Dansa man to. Biro ay sig. Wait. Apsa ko. Anas landong. Abot namin. Jarang inita guys. Super hot. Hot na hot. Feel hot. Summer na summer talaga. Ma, ligot tag dagat. Mas Ugma. Ugma. Pa. Guys, kaya magkarga na hang darling sa kayamanan. Kayamanan guys. Oh, karga na yung kayamanan. Alaman. Papa, mali. Dagat ugma. Pa. Pa, may ligot tag dagat. Hi guys. Pa. Kung wala pa mo ka-subscribe sa kong channel, please subscribe na din and hit the notification bell for more upcoming videos na mo guys. Thank you guys. Bye-bye. Thank you for your watching. See you our next vlog. This is Rabi Simagala. Yahoo! If you are new in my channel, please like, share, subscribe, and hit the notification bell for more upcoming videos. Thank you guys. Bye bye. Thank you for watching. See you.